Hi guys, magawas day ko kay kuan. Ang pahit kong pandesal. Nag-uwan. Sibat-sibat na po ni guys kay kuan lagi. Bawal mi. Pero di rin man po dool. Dool raman po ang palitan. Dari spikas kantora. Agang pahit ang pandesal. Kay gipulan ako sige kaunog ko ang kanon. Nagsuway po tag panret ang kanas pamahaw. Hindi mo ni kalsada pa dong dito sa ang palitan. Kaning kalsada ha guys, doon ni Sidmore si Katuna. Kana nang nakita na Sidmore na si at bang sa tricyclean man ay Sidmore si Katuna. Hindi dito sa unahan. Kani mo na ni kantuhangan akong palit og pandesal. Medyo lang magnabay pandesal guys. Kuya, may pandesal pa kayo? Wala na. Wala nang pandesal? Nako. Yung buns niyo po, bago po yan? Magkano po? 20. Kailan po ito ginawa? Ngayon lang? Kahapon? Hapon. So guys, muli na ko. Ayaw ko kapalit og pandesal, kanahotdan na. A few moments later. Sige na. Grabing kanay sa buwak ni doktora guys. Kanang ako, kanang na-stress ko. Harang yung tanawon kay para na haman yung stress reliever buwak ni doktora. Grabe kanay. Diyan isang gigawas kaya rong mawanan pud. Diyan guys, magluto kong pansit canton. Isara ni kabuo kay para rin na kay tuog pa magang kauban lisod pud magluto kog duha inja tuog pa si Jaw naman gud nilami guys ug mamugnaw na. Ana nga si Janal may luto si Ija inja ug nagmata ni Ija. Kay pila ra ba pud nilutoon dali ra man. Hi guys, good morning. Today is Sunday, November 28. Inja. Kuan, mamahaw tanin jo, sulog hapon kong mamahaw. Kaya ng kauban, natug pa. Inja. Muna nalabang kong kaon ni Ija, kaya ako malagay prepare pagkaon ni doktora. Mga salaman na yung pamaharon guys. Magkaan salaman tag kuan. Tinapay kay kuan. Ipulaan ako kawag luto. Diyan guys. Nilipay na ko guys kasi doktora naulian na. Hi guys, good evening and welcome back to my channel. For today's video guys, share ako sa ang YouTube journey. Kay karong adlaw dapat agahang film ganiya sang daily routine. Wa si na ma-upload kay copyrighted. Kay naatlan pa gamong silingan nagpatugtog unja arag kasaga klaro ka jog lyrics sa gipatugtog unja. Maintenance at ang channel dana. So, mga itong nakanahon na ako nga
mag-film ko kay naman pinangutana na nga kanang dako-dako kog sildo. Ugin sa kunay kuan sa pag YouTube, ang pagsudsud ning vlogging industry. Charot. Bitaw guys. Karon guys aning istorya ninyo ang kaagi daning pag ang sud sa YouTube. Sa tinuray guys, di jud ako dapat maapil daning pag vlog kay manggiwawon ko unsa murag di na kaya kay sa una katong wa pa nag-start ang pandemic si Floramidji may nakaingganyo na ho nga mag-vlog kuno ko kay ditong time man nagsugod na si og vlog pero wa pa si dadto nakapasar ning si na ho nga pag-vlog ti kay sayang ni imong sayang kuno dari sang gitrabaho nga libre mig wifi madyo na lamang kuno mag-vlog ko kana kuno i-vlog kuno gahang mga daily activities kanang daily routine ba na dali ara ko nung i-film sumauto ko nga baw naganahanap ko ditong time kay kanang manggiwawon lagi ko mawa ko mo atubang sa kanang kamera mawa ko basta ang personality guys mawa jud ko makipag istorya sa mga tao kay kanang na ako'y mga insecurities na mawa ko sang naong mawa ko sang ngipon nga sumbagay sumatuin ko sa gananaon inja si Floramidji grabe din si Jaka ko ana dako po ko pasalamat dani sa kay di patungod ni Ja di man jud ko kuan di jud ko mag-vlog inja ang naitabo guys ija jud kong gibuhatan og channel kay katong tungora katong dari Mrs. Manila magarian sa dari welcome sa doktora sa una dari man sa masti sa dani tag 2 weeks nga na ani sa mga rinaba aris sa magtabok-tabok so mao to kong gibuhatan channel inja siya pagadi ni unag kanang upload dyan gi-exampulan ug makakita mo sang first upload guys kuanto siya kanang mga picture bitaw mga compilation sa mga picture katong ngadto man ko dito Bagyo para kuno na i-remembrance siya tong gibuhatan og kanang video ijang gi sumpay-sumpay ba ijang gi-upload mo to first upload jud sa YouTube inja mama tong naatlan na nga niuli na siya inja ako pa din ko nga na-uploadan naman mo to guys nga nag-upload na ko gahana inja mga tagahang gipang upload kay kuan puro cooking inja ko'y tingag-tingag sige na dyan ko luto nga na way istorya inja harang pangbutangag mga subtitle kay mauwa lagi ko sang tingag mauwa ko basta grabe kang feeling sa to guys nga nag-upload ko nga ako'y tingag-tingag inja nagal ito ining comments ang video baw kalimutan ko kisay nga dito nga ningan nga kinahanglan mo tingag dyan kasi imong video na adyo ko na talking wala adyo kiting-tingog guys so mga to yung netabo nga nung nag-vlog ko tungod sa ang manghod nga siya dyan naging ganyo inja taas naman to hara tong tubagon agatong day ning message na ho niingan og dako na ba kuno ko og sildo so mao ni karon 2020 nagsugod kog upload inja isa ka tuig did guys isa ako na monetize ko guys naging tuig mga February to guys 2021 isa did ka tuig isa ko na monetize inja guys di nabot pasabot og ma-monetize ka mosildo na kadiretso ang uban nga kasabot mingan nga og monetize na ingana na nay ads mosildo na di na mao guys kuan pa jud daghan long process pa daghan pa kagbuhaton nga isa ka mong makasildo una guys sa YouTube di ay di ka basta-basta mag-video ka mo masildo na kadiretso kuana na requirement sa YouTube kinahanglan pa ka maka 1,000 subscribers inja maka 4,000 watch hour isa ka mupasar inja humanda na guys mupasar ka mga play pa ka i-review pa na ni YouTube imong ipang-upload og ma-approvean ba na mapasar ba kanila mga play pa kanila isa pa ka magka-ads commercial sa imong mga videos basta di basta diyan mo to guys di lalim
Nya di pwedeng nga og mo YouTube ka, mo vlog ka, makita kag dako, depende na sa mga tao nga tinuod ganing suporta nimo, katong mga tao nga tinuray nga ning suporta og naluoy nimo, kay kadto sila mao to imong mo tan-aw jud sa imong ads. Tanawon to nila aron po kag makakita kag mamiso, kay katong ug di gali sila mo tan-aw guys, ilang i-skip imong ads. Apo kay kita, depende na sa ads, depende na sa mga taong mo tan-aw nimo. Aron makakita kag mamiso. So ako di ay pila ka buwan isa ako nakasweldo. Kay na-monetize ko mga February, March, April, May, June, July, August. September na ko, 7 months isa pa ko nakasweldo. Kay ngano guys, ngano ako nasildo ditong mga pila ka buwan nga na-monetize sa menta ko. Ngano ako dito makasildo. Tungod guys, kay wala ko'y views. Agang kita nga dollar, wa siya niabot og $100. Wa nakaabot sa limit. Dapat makaabot ka og $100 isa ka makasweldo. So kay gagmay malagi kog views dito, wa jud ko nakaabot og $100 sa isa ka buwan. Agang kita. Naman sa analytics sa man gipang tan-aw, gamay ra mga $9 sa kabuan. Nay isahay mga $80. Basta wa kabot og 100. Pero ginagmay ra guys. Depende ra sa katong mga views lagi, kay ang 1,000 views guys, $2 ra na. Duha na ka dollar masud sa imong account. So mao to, nisildo ko September na, di pa September ang first salary. Njama to guys, sa mga nautana, di dako. Gamay ra. Kay katong ang nakuha ko anto $300 kapin. Sa September jud ko ang dollar nga nakuha 155 sa manatiman-an. Mao tong nahimong 300 kapin, kay katong mga das previous nga mga videos na katong ako nakapasar sa $100 na natigom man to. Natigom to siya. So mao tong napuno siya mo tong niabot og 300 kapin dollar sa buwan sa September. Nya mo to ang first salary nya guys, atos ang gi-withdraw pero wala gastusa. Katong 300 kapin dollars atong gi-keep, atong gi-save hantod karon nato na gastusa. Kay nakoy kanang patungnan danang ang kita. Kay lisod ba dya para ng single man, di mo ko lisod karon magasto-gasto ra kas kwarta nimo nga bitaw patungnan. Kinahanglan jud kuan kamao ka ba sa imong gikita, di mo basta-basta yan na isa-insa ra imong paliton, basta gaha ang first salary hanggi tago. Nja agang ikaduha karong buwan na November na pa yung email na hon sa agahang kita na to guys kuan $200 kapin dollars nja wa pa na gi-withdraw, pwede ra man harap po tong ipunon. So mga to sa mga nangutana di lalim nja agaban ni iningan ra nga og maka pasar na og nag-vlog dagkog kita. Dagkog kita tinuod guys, dagkog kita katong mga million views, katong dagkog kadjug mga views nga na tinuod dagkog kita. Pero pareha na nga kanang small YouTuber ra, gamay ra kog kita pero at least naa. Nya guys, kanang magpasalamat dai ko dako sa katong mga tao nga tinuray nga ni suporta na since day 1 hantod karon. Dako jud ko pasalamat ninyo nga naa mo, kay di pwede na maabot ron, di po ko makasildo ug di pa tungod ninyo mo na dagang salamat jud ninyong tanan. Nya maro to ang ika-share karong adlaw kay kuan lagi unprepared kanang ipang istorya, base ra po ni sa ang na-experience sa hang nagian sa pagsudsudan ng vlogging, kay tagsatag sa mantag kaagi ug insay kuan nganong nakapag-vlog.
So mao to guys, taas-taas na itong pangistorya, sa pasensya na, o mora to yung ka-explain. Kay kaniyang pag-vlog-vlog, wa ko ni nag-ready sa yung pangistorya. Kuan ni ka ng on the spot, ug sa rin gawas ang baba, mora to yung kuan. O kanang naapoy ka ng kuan, correction nila man ko ninyo, ug sa batuhang istorya, kay mora man po tinigawas ang kuan, hang baba. Diyan mo lagi itong ano ako nag-prepare ng pang istorya hartong base ra sa ahong naibawaan. So barato, daghang salamat ninyo. Bye-bye.